Oh, tora mong bata, oh, magpalit og ice cream. Suko siya akong palungon, oy, kay magpa-video gid siya palit og ice cream. Di man na mabasa sa likod. Mo ni oh, lami kayong landong sa kahoy. Grabe kainit sa panahon. Murag 45 degrees centigrade ang kainiton. Senti degrees. Degree centigrade. Unsa na pag istorya anak kamo na mahibalo. Nagpaabot mi sa ice cream. Magpalit sila og ice cream. Hakoto na turon sa kuan. Akong ulo ba kay mo? Wala tulog kiday ka po kida. Ginaw ko paginay. Hinay gidong. Hinay dong kay ang ice cream na to ani dong. Oh, lipay gid kay ang bata gyud kay. Oh. Oh, sige. Oh, sige si Nana Ipin. Ito kita. Lab. Oh. Anya nami. Oh, sige. Wow. Naman oh. Dulo man yang gidalagod. Ano isa? Oh. Dito sa iya. Oh, ako na ipakauno nila kuno unag ice cream oh. Mga untag ice cream oh, mga on. Nya laut dan di ay. Kakaon mig ice cream eh. No. Gang. Ay ninyo lihot lang tubig kay uhaw ka na pagkuman. Aon. Uy, gusto ko. Oh, ice cream mo, ice cream. No dito. Mm. Uy, mangga ba? Mga untag ice cream. Anta mga mangga. Mahilo. Makahon ka di ba? Utong yun. Mabugnawan jud mo ang kuan ani. Bago man makina sa inyo dyan. Bago. Uy. Init man di akong natumungan. Tibuok tingali 5 mil ang kwarta ato mo dugan si Silyuhan. Ice cream oh. Ay, silitara ang makuha. Lami kayong ice cream oh. Lami kayong ice cream oh. Tanawa oh. Kaon-kaon na sila ice cream oh. Bahala ko. Kay ang singko kay kato mangkat nga prito gagmaya. Ginoo. Disko sa bulkat. Nabuhi yung. Murag ang gibayran nimo ato disko sa bulkat man di man ang ice cream. Right. Dorang uban ay. Ang larga ng kuan ah. Ngaon. Ikaw la vlogger ka sa bukid. Lima man na kabuki yung gidala. Unon. Hala. Ay, 5. Oy, gipakyaw man nimo ang dala sa kuan, wala to ibaligya ba? Ako yung gihurot ng ice cream. Kay init ko daw. Mo'y problema ron kay masuko na tong asawa sa nagbaligag ice cream kay nahurot ng ice cream. Oh, mas maayo. Kaya napa ko'y kwarta nga gihuli niya. Wato siya halin. Kay gibalikan ra mo ko'y hapok kwarta. Ha? Oh. Gibalik ang kwarta? Oh. Wala eh. Wala na kwarta oh. Hoy, Gibalik ko. nano? Oh, na. Bansa magduha ko. Kag tata. Nanay ha. Duha. Nana po ko'y kwarta. Tawa. Oh, mo to siya kay vlogger ko na siya. Duha ka ice Ay, Oh, naghatag dahil sa kwarta. Napa ko'y ice cream na po ko'y kwarta. Oh, piting ayusa. Oh, dayon oh, tanawa oh, di ba duha ka buk ice cream oh. Nga na deres ka bukid no. Oh. Oh, nasa kabukid noon daw oh. Ya, napagi tubuhan. Agara. Oh, dakuan ninyo katubhan day ba? Oh. Oh, kana diha tanan tanawon nun. sa init. 100 ako ha. Gitakan ra ko 400 nya. Bye bye. Thank you for watching.